Dakpan sa operasyon pinagi sa Tago Municipal Police Station personnel uban sa Surigao del Sur Police Provincial Office Drug Enforcement Unit ang duha ka high value individual nga giilang mga drug personality sa Tago, Surigao del Sur. Ang unang suspect mao si alias Hel, 42 anyos, minyo og residente sa Barangay Purisima. Usa siya ka watch listed pusher og high value individual. Dadakpan siya sa miaging adlaw pinaagi sa search warrant number 2025-87 nga gi-issue sa Regional Trial Court Branch 41 na kumpiska gikan kaniya ang 7 ka sachet sa gidudahang shabu nga may gibog aton 15 gramos nga nagkantidad 102 mil pesos. Apil ang glass tube pipe, wallet o red Marlboro pack. Samtang dadakpan usab pagkakadlawon si alias Mick, 37 anyos, minyo, taga Barangay Victoria. Giila usab nga high value individual. Gipatuman ang search warrant number 2025-88 diin na kumpiska ang unom ka sachet sa gidudahang shabu nga nagtimbang og 2.5 gramos, nagkantidad 17 mil pesos. Uban sa digital weighing scale, foil strip og lighter og laing drug paraphernalia. Gitambungan sa media og barangay official ang hustong inventory sa mga ebidensya. Ang duha ka suspect ana karon sa Tago Municipal Police Station alang sa dokumentasyon og pagsangat og kaso. Katropa alang sa tin-aw nga pananaw pag Vision X Plus soft gel capsule alang sa nagkahiusang Pilipino sa Pilipinas. Ale Vesante, XFM News.